Bad news mga kapuso, mga residential nga konsumidor sa Visayan Electric ang ipahibaw nga makasinati og pagsaka og 3 pesos og 56 centavos nga bayranan sa kuryente. Si Femari Dumabok sa report. Kinibisan pa man kung nabatyaga na ang kabugnaw tungod sa uwanon nga panahon. Sa miaging buwan, maabot lang sa 9 pesos o 71 sentimos per kilowatt hour. Tungod ni ini mo kantidad na sa 13 pesos o 27 sentimos ang bayran ng kuryente per kilowatt hour sa matag residential consumer sa biling sa Hulyo ngadto sa Agosto. Sa laktod, ang matag konsumidor nga mo konsumo og 200 kilowatt hour matag buwan. Madugangan og 712 pesos ang iyang electric bill ang naanda ni ining bayranan matag buwan. Gipasabot ni Queenie Sanchez Bronce, Reputation Enhancement Manager sa Visayan Electric, nga tungod kini sa kamahal sa presyo sa kuryente nga gipalit sa wholesale electricity spot market kun wisem ni adtong Mayo. Mismo ang Energy Regulatory Commission ang mimando nga tagi-tagihon kini pagbayad sulod sa 4 ka buwan. Niadtong Hunyo ni us-us kini kay ang unang bahin lang sa staggered payment ang gibayran. Apaning bulana lakip na usab sa bayran sa mga konsumidor ang napalit nga kuryente niadtong Hunyo nga nadugang sa kaduhang staggered payment. Ang maong staggered payment ang moreflekta hangtod sa bayranan sa September to October. Hinungdan nga awag sa Visayan Electric nga padayunon gyud ang pag-conserve sa energy. Ang kinatibuk-an nga purchases nato pag June atong nga generate pag June plus the second installment. So muna nga niabot gyud ta og 13 pesos and 27 centavos. Oba ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.